You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's our full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. Mao kini ang Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. Ang episode sa Sugilanon ni... Nay pangalan? Wala. May pangalan? Anonymous? Way pangalan kining behana, pero nagkaproblema siya sa iyahang ugangan. Kay ngano, magbuot ko no. Ay, ikaw man ang mag-introduce. Sige. What? Ako day si Darling. Nag-backtrack dyan ba? Ako na screen kayo, no? Tama din, no? O kani ang Sugilanon episode, di ba? Oh, tama ka na. Oo. Nya, kani nga post, gikan ni sa Relationship Matters Facebook page. Oh. Ang original post. In Tagalog, lisod man gud baka kita og stories in Bisaya. That's why we, sometimes we don't have a choice and just find random stories from the internet. And they are usually in Tagalog. But don't worry, Darling is gonna convert or translate that story into Bisaya for you. Oh, she's so nice. I am. Pag-join ka mo sa Dili Ni Advice nga group sa Facebook kay para managhanta eventually makakuha na ta dito og mga stories nagikan sa atong mga followers and listeners. Oh. Well, the title of the Sugilanon episode for today is Moni akong gi-title. Tag-asa mong title kay it's not the actual title of the episode. Gusto lang kong maghatag og title sa ato ang Sugilanon. Gusto sa akong ugangan na siya ang muhatag sa pangalan sa among first baby. Ay, di oy ba? Wa ko ni sugot so mauni akong gibuhat. Kana kong chimes good. Butangi. Wala mo ko chimes. Butangi ka na ng okay ka fairy code na mga sound effects. Butangan ako. Insert here. Insert here. Okay, go. Ako na siguro ang pinakaswerteng umagad kay mata pobre akong ugangan. Mo ba? Wala man na. Co-pilot. Intimidating jud siya kay taasog posisyon sa trabaho. Boss level. O niya ilang pamilya kay well-off sad. Nami sariling balay, naglahi mi sa akong bana, maskin pa ang ugangan mismo ang nagsuggest na tukuran mi og balay for free sa ilang lote para doon lang. Generous bitaw, pero with conditions. Amo ba, Taisa? Kung ako no, ay ambot lang no, kay wala man ko ka-experience ng kondisyon. Do you know how expensive it is to kanang magtukod og balay, magpalit og lote? No. If someone offered this to me for free, I would deeply consider, deeply think on it, deeply, bisag ako. deeply muni-muni on it, sleep on it. Even if she's evil looking to you, Evil mother, ay monster-in-law. maski paging ana, I would Deeply think about it. reconsider it. Bitaw. At least talk about it first. Oo, at least. Weigh the pros and cons. Oo, tama, Jud. Ako po, doy. Ako? If someone offered for free. Bisag ako. Sige, Pregi ko go. karon sa among first baby. Usaba, go. Pregi ko karon sa among first baby sa akong bana. And guess what? What? First aposad sa duha ka pamilya. Excited kaayo si mother-in-law to the max. Mo ba? So excited nga appeal siya sa tanan from nursery themes to, of course, baby name. Dili na. She told me nga di daw nice among names sa akong mga isuon. Kalain na na eh. Lain ang batasan na na eh. Ingnan ka eh. Dili naman. She told me nga di daw nice among name sa akong mga igsuon. Lain na ano eh. Ingnan daw ka ano eh. Pangitan niyo mga pangalan ng mag-isuon eh. Ikalain ay ma-hurt ko. Murag walay effort, wala gyud nahuna og tarong sa akong ginikanan. Pero yung mga anak, social jud ko no og names. Kay gi-manifest niya nga mahimong rich in the future. Mao na gusto sad niya siya magbuo sa name sa mong baby. Tagnaon ako. Duha gyud na kapangalan. Oo. Ana man na ba sa mga
if you were colonized by the Spaniards, you would also have 2 names. Oh. Kanang pag social, duha gyud na ang pangalan. Gichat pa jud ko sa akong ugangan. Ay, nagkabalo mo chat. Ay, kabalo mo, chat. I-promise ninyo na ihatag ninyo sa first baby ninyo ang akong pilian nga name. Kung buhaton ninyo na, ihatag na ko tanan ninyong request. Kabalo ko no? I would think about it. I would consider it. Depende sa pangalan if I like it. But, you know what? Kung ihatag ang tanan, ay, dili lang, musalig ka. Ikaw, musalig ka kung imuha ning ugangan. Di na naman gud siya, kuana siya ka ng kaning nga ugangan. Di, lahi man gud tano kay siya medyo na standoffish man gud siya sa iyang ugangan na daan. Na siya kasakit sa dughan. Ang ugangan man sad, naa na po'y kuandaan. Na statement na pangit mo name. Na statement daan. Generous lagi, pero kanang naay ginapang ingon ba? So, naa sila history duha. Mao ba? Sige padayon sa takay medyo dili pa ko sure sa kung buhaton. Sige, pero lahat ng request nyo ay aking tutuparin. Murag akong tanan nyo i-request ako ang buhaton or sundon or paliton. Murag ana. Again, I would deeply muni-muni about it. Wala man na to atong dignidad para sa tanan. Dili man na dignidad. Gwapo siguro upa. Wa man gud niya gihatag ang pangalan. Pero kung gwapo ang pangalan, ganun dili. Di naman siya statement diri about the name. Go ahead and read it. Sige. And the twist, kung dili mi mosunod, mangluod daw siya og dili i-recognize nga apo ang among anak. Uy, feeling na ko, baka nga story exaggerated kaayo ay, gingon siya na sa mother-in-law. Ingana ba jud ka evil? Naningon jud siya. Naaman jud na ingon ana. No, naaman jud na ingon ana nga, dili na ako natuan. Pero kanang murag storya lang god. Murag og kita god mo istorya exaggerated ta mo istorya permente. Pero we don't necessarily mean everything that we say. Pero mo ingon jud na dili na ko na ilhon nga apo ang inyong anak kung dili ninyo ipangalan sa pangalan na akong ihatag. I would believe it. I would believe it if it was a joke. Oh, maybe. If it was said like a joke. Karang, kung dili na ninyo ipangalan sa pangalan na akong ihatag, nood jud ko, di na ako na ilhon nga apo. Marag feeling na ko dala joke. I would believe that happened. But pero kung ingon jud siya, kung hindi nyo ibibigay. Pinavillain. Kung hindi nyo ibibigay, ang pangalan na ibibigay ko sa aking unang apo. Una, ako ay magtatampo. Pangalawa, hindi ko kilalaning apo ang anak ninyo. Gingon dyan niya in a serious tone. I don't believe that happened. Muga na akong gingon. Medyo na ay pagka-exaggerated ang story. Oo. Dapat lang. Kay para sa episode nga Sugilanon. Ay, para OA. Para OA. Para OA. Para teleserye ba? Sige. Pero feeling ako dili ni tinuod. Sige na go, padayon. As a mom, especially first time, I said no. Dili ko musugot nga laing tao magbuot sa name sa akong baby. Though fair enough, nice man niyang suggested name. Nice man di ay. Pero kami sa akong bana, gusto jud mi biblical name, so I got creative. Nice niyang suggested name, but they had something else in mind. That makes sense. I think no kaning mag-asawahan ni or kaning girl in particular kay she just wants to rebel. Ay, pareha tag-iisip. Oo. She just wants to rebel just to rebel. She just wants to rebel just to kanang makabalos lang ko bisaging ani lang nga paagi makabalos ko sa imuha for calling us with kanang ingnan nimo nga bad among names or kanang pangit among names among parents ikabalo wala naguna-una etc. Gusto lang ko musukol. Lain na pala. Bisaging ani nga paagi makasukol ko. Umray nga na justice. Okay. She's looking for justice. She wants justice served on a hot plate. Or maybe ice cold. Pwede. Nya. Nag-adopt ko og puppy. Nag-adopt ko og puppy. Sa amo adaghan og dogs and cats. Pero since wala ako nakadala sa among new home ni hubby, I decided this puppy is my first baby. Came a month before the actual baby. Wala kabalos si mother-in-law. Pagkahuman ako og panganak, gipangita dayon niya ang proof na gigamit na mo ang name nga iyang gihatag. So I gave her the puppy's vet record, full name and all. Na-shock siya.
na irate. She said, serious daw siya, wala daw may respeto. I said, mother-in-law, first baby na ako ang papi, nauna man siya by 1 month. So siya ang nakaangkon sa pangalan nga imong gisuggest. End of story. Feeling na ko, no, tinuod ni nga nahitabo. Pero ang outcome at the end, feeling na ko, nahuna-hunaan lang ni niya after everything. Mura ko ka nang pa, habang nagaligo, ud ka, di pa ni mo nahuna-hunaan ni mo itubag. Kuan kayo siya no, kanang petty kayo siya ba? ay given naman nga murag evil kutay tinuod to ningon siya nga dili nako hindi ko kilalaning apo, dili nako na ilon nga apo ang inyong anak kung dili niyo ihatag ang pangalan na akong gihatag sa iya ha og mangluod ko og Dala joke, dala tinuod yun na feeling na. feeling nako sige let's say nga anak jud kalain og ingon po siya pangit og pangalan mag-igsuon inyong parents wala gi una-una ang inyong pangalan og butang na to ing anak jud iyang batasan. Butang na to ing anak jud. Pero mas lain kag batasan, girl. Para sa kuha ha, murag diri ko mo side sa lesser evil ang mother-in-law. Oh, lesser evil ang mother-in-law sa imong pananaw. Oh, Kaya nga naman. ngano? Pwede ramang ka mo storya og tarong sa imong mother-in-law. Ang imong anak, which is akong bana, ug ako nagkasinabot mi nga ganahan mi sa pangalan nimong gihatag ma. Appreciate na mo. Pero gusto na mo og name from the Bible. I'm sure ma-appreciate nimo nga among gi-offer ang among anak sa ngalan ni Kristo or ang ngalan sa from the Bible dili ngalan ni Kristo di ay from the Bible. I'm sure ma-appreciate nimo although dili na mo magamit ang name na imong ihatag, magamit mi og name nga sa tawag ani inspired by the Bible. Special to us. Special sa mo ang mag-asawa. Please understand. Kung storyahon ni mong tarong, I think makasabot man na imong mother-in-law. Oo. Murag. Unless gid ka ng close-minded na gyud kayo. Naaman siguro yung tao nga evil jud kaayo, no? Pero kini nga mother-in-law in particular, mo okay man siguro siya. I mean, we don't know anything about this person, pero What you did na panganlan imong puppy sa name na gihatag sa imong mother-in-law, lain siya, rude. it's too much. Kung sa ako na nimo gibuhat, example ako ang Rude mother-in-law, kuan ka, I don't wanna say it good. Why? Edukasyon. Murag anak gyud kring. No, lain siya batasan. Lain kag batasa. You think by posting your story that people will flock to your side? You go, girl. You kanang show her what it means. Kanang feeling nako, I haven't read the comment section, but I think they're not gonna be happy. I'm not happy with what you did. Bastuson siya. Bastos ka gibuhat. Bastuson siya, no? Dili ko ganahan, ana. Like, masakitan ko. Bitaw, kung ako mother-in-law? Masakitan ko. Pwede man ta magstoryag tarong. Anong iagi pa nimo sa pagbinastos? Ipangalan nimo akong gihatag nga. Kay siya ba to be fair, ningon pud siya, nice daw ang name. Why give it to a pet? Unya, isa pa, I don't think na bad intentions ang ugangan. Kay gusto lang man niya ma-honor ang iyahang entitled man kay kuan man mga boomers ba na. Entitled ba na ang mga boomers. They don't intend no bad evil. They just think what they think are right. So in their minds is right. But in your mind, gibuhat nimo kay ang mali. Kabalo ka nga mali. Mali man to imong gibuhat, mali jud. With bad intentions maski pag man ka. moingon mo ling, tama to siyang gibuhat, dili mulalis gitang duha. Mali ang gibuhat sa nagpost. Ang poster mali. Makasabot ka sa iyang sentiment na naa siya sariling pangalan gusto pero grabe po na pangalan sa aso. Given na sige, ganahan kag laing pangalan sure. Unya imong gisupa kuntay ang ending ani is among gi pangalan sa among baby tong biblical name niya, ang name na gigamit sa mother-in-law wala na mo nagamit. Kung anang ending okay, makasabot ko. Wala jud koy bad maingon sa imo ha. Pero kay gibuhat nimo na nga imong gipangalan sa iro ang iyang gihatag nga name. Lain jud siya batasan bay. Lain siya batasan bay. Tas lain pa jud kayo ang caption diri sa post. Nga naman ang caption sa post. Thanks Marites C. Del Rosario. So, gi-reveal ang identity. Ay, mao na siya ang babae? I don't know. Kaya nganong thanks Marites C. Del Rosario. Nganong gitag as a caption sa post sa relationship matters. I-open daw.
Siya na. Ay, actually, ang story is from Quest Diaries. Gishare lang sa Relationship Matters. Sorry. Okay. We want to correct Okay, ourselves. correct ourselves. The story is from Quest Diaries. Tapos gishare lang sa Relationship Matters Philippines. Pero, gitag si Marites C. Del Rosario. Ano ka na? Basig si Marites del Rosario ang nag-share sa, uy, gwapo ni nga story. Or basig niyahan nga story. Ay, basi no, gishare. Wala po takabalo. Pero mabasa tag comments. Sige daw. Naaman yun mo agree o naaman po mo disagree. Pero really lagi na ko. Ang gina-expect ni babae girl, bright ta ni mo girl, katawanan kay ka. Ahahaha. Kani si Lolita Rivas, ano siya, you're a clever girl, but syempre you have all the right sa mga gusto mo para sa baby and family mo. They can suggest, but the final word is yours. Okay man niyang comment, pero the final word is yours. Yes, I agree. But you don't have to give the given name to a dog, to a pet. Oh. You don't have to do that. It's unnecessary. Oo. Moto ang nakalain manggod siyang gibuhat. Oh, mo tong nakalain. Oo. Napoy comment rin si Marvy. Ano siya, for sure you married a mama's boy also. Ay. Ganong maingon? Surface level kayo. Ay, dili. Wala man kay makita nga signs sa post nga Mama's Boy. Wala man. Walay hint. Walay hints. Oh, walay hint. Mahatagunon ang ugangan, mura. Oo. Pero walay hints of Mama's Boyness. Oo. Tapos napadyod, ano siya si Lady, ano siya sa comment sa Facebook, siya, sira ka din pala eh. Oo, Layo na po na. Moni, kani, nag-agree ko ni, sira jug ka. Coming in hot. Wala silang pinagkaiba ng biyanan niya. O, muna isa pa ka-comment mao diri. ba? Tinood. Wala siya kuan, if you give me that energy, I'll give you that energy, Margana. Maybe. She's not gonna be the bigger person. Kuan man, oy, kanang dili. Mas evil siya gani. Tungod sa mas evil siya, reasons that we already said. Kani, gwapo ni comment si Chelsea. Ano siya, hindi ka ba pwede to stand on your own backbone, backbone, as an adult and just simply say thank you for the suggestion, I appreciate it, but I don't like that name. Mao gani, Thank no? you again, but we will decide on our child's name on our own. Dili gani ka kinahanglan mo ingon I don't like that name. It's just that I have another name that we already thought about. Oo. Mm. Yeah, napay comment din gaganahan pug ko. Unsa man na? You will never live happily ever after. Ay, Tinuod. Kay gibuhatan na niya og wedge in between. Mura gipadako lang ninyo ang gap Ang sa non-issue. Ay, ang gap sa inyong relationship. in between Oo. you. Bitaw. Whether you like it or not, especially sa Filipino culture, mother-in-laws are always going to be there. Mm. Maski gani dili ka gusto magpalayo mo wala kanang gusto mohangyo mo need na mo privacy, don't decide for our lives, we're already married, we're not kids anymore. Pwede na ninyo ingnon, pero actually mo intervene gyud gapo nimong parents. Dili sila controllable, mga boomers sa Pilipinas. Dili sila controllable. They have their own rules. They have their own world. Oo. Mga boomers. Ano pa si Revicon? Kuya, wag pangalan oy. Tambal. Ay, kanang sana. Vitamins. Ano siya sa Facebook comment? Proud ka pa. And then, ang iyang emoji kay kanang ng snub. Kanang, ana siya. Kaya mata kay eye roll. Nasuko siya sa poster. Tapos, si Cherish Ann Ramos. My child, my rules. Congratulations. Dili man okay raman lagi na. Okay raman na nga, lahi mo ipangalan lagi si mo anak. Imong gusto mo ipangalan nimo sa imong anak. O ganahan man mi anak, guys. Nga kanang kamoy magbuot. Pero dili lagi to ang katong part nga nang gihatag niya ang name sa iro. Dili na to siya necessary. Nope. It's not. Ikaw daw nga naon ka be. Gidaw. Nagsuggest kag pangalan sa imong apo, nya ihatag lang sa iring or sa iro. Nga pwede raman mo magstorya ma, or ikaw lalaki ka nga in-law pa. Di ba? Pwede raman kaignan nga ganahan mo ko sa imong name nga gihatag. Nga ang gihatag nga name kay kuan Manny. Manuelito. Kay manifest niya to be rich. Money is money. Ay, no. Money. Ay, abi na ko Manny Pacquiao. Gani, Manny Pacquiao gani. Manny Pacquiao. Ang money. Money. Pwede raman. Ganahan man ko sa gihatag ni mga name nga Manny. Pero gusto na ko Nathaniel. Okay, biblical man ang mong gusto.
Ay, di, oy. Masturya man siguro ng mga tiguang. Masturya natin. Labaw na, o mag-Bible ka, maisturya na, oy. Oo. Labaw Kaya na palaman ng Bible o ang Ginoo. meaning manggod sa Nathaniel sa Bible kay gift. Ay, di, oy, ba? Muna among gusto nga name kay our baby is a gift. Morgana ba? Ana God. Di, syempre, mo mother-in-law matouch. Ay, Oo, bitaw. Compromise. Feeling yun ako ba, kung istorya lang to og tarong, masugot mo na ang mother-in-law. Oo. Pwede po na i-compromise, Kring. Pwede man nga, among ihatag nga name sa birth certificate is the name that we want from the Bible. Mhm. But the nickname, we can call it that. Kanang Pwede. name na imong gusto. Compromise. Pwede po gani, ang duha ka pangalan, kay gusto man mong Tulo duha-duha na. nga pangalan. Tulo na. na. Kay double name man tong gihatag nga biyanan name. Ang gihatag sa ugahan. Okay. Kani, ana si Pedro Cruz Pedro Pascal. sa Facebook comment. Ano siya? A meddling mother-in-law and a rude daughter-in-law. Oh. Combined equals what? Monster World. Ang luoy ninyo, no, ang katong imong nabana o nga anak niya. Oo, ang bana Mo'y no. maipit sa inyong duha always. Lain no, nganong gibuhatan man ninyo wedge in between the two of you. Ayaw mo pag-ana, guys. Bisan pag kay balok bisan pag dili gaganahan sa imuhang ugangan, magkuan na lang gyud ka uyun-uyunan lang gyud mo na ginaingon na uyun-uyunan ay dapat mao na tong bista academy uyun-uyunan na lang gyud. Ay, ato ibutang ron. Uyun-uyunan. Uyun-uyun ka as long as you can tolerate the uyun. O kanang within bounds like Within not, your tolerance. Oo, not uyun to the maximum level na dili na nimo kaya pero kanang basta kanang avoid the conflict lang ba? Dapat comment diri si Anthony. Ah. Ano siya, it is not about disrespect. It is about power. Hello, not yung power. Na yung mga power na mga words. Once you showed a hint of bowing down on those requests, you'll forever regret it because they will never stop controlling your lives. Wala may niingon nga mag-bow down ka. Magstorya lang mo. Mao. Para masunod ang imong gusto. Mm. Dili man na sa ingon nga mag-bow down ka. Wala may nga na. giingon There's no nga bow power down. involved. Kuan lang ni kanang story. It's just a matter of talking it out for peace. Nga dili na mo mag-create og gap, og stress, og Choose your battles. oo. Do not create battles. Ani na lang kung gibuhat nimo to sa ako akong gihatag nga kung kani si darling interfering gini nga mother-in-law. Oh, interfering ka. Gusto jud na yang mag suk jud. Matuman ang imong gusto. Oo, ang anak sa mukha ni mo mother-in-law nga darling. Sige, nisulod jud ko sa inyong lives. Tapos nahatag kog name, niya gihatag nimo sa iro. Kabalo ka, niya ako baya ang tao nga I don't want justice to be delayed. You want it served nice and hot. Oo, init pa. Mo pa'y pagluto i-serve. Oh. Di ginamahuman. Mag-war jud tanto-dantod. Bawion pag yun ang balay. Nagipatukod. Oo, mag-kuan jud ta. Kay saan man ako ni, murag lain na oy. Dili ko mosugot ngayong atuon. Para sa ako, dili ko gusto. O para sa inyo, murag small deal lang tong gihatag nga pangalan kay ihatag sa ero. Small Dili na small deal. Big deal good to siya. Ayaw i-gaslight inyong mga sarili na that was small deal. That was a show of disrespect. Show of who's the boss of your child now. As a boss of rebellion. Ana, good. Kung ako to, mula, girl, wala lang unta ka nagingon. girl, kung if you give something bad, I'll give it back at you. Alam mo, ing anak siya nga mother-in-law mo na kanang mga uyab sa ako mga pagumangkon, paminaw mo sa inyong future mother-in-law. The reciprocacy man, di ba? Reciprocacy. Reciprocacy. They're nice girls. They are, and if they are, I am. Yes. Ana lang good. Mm-hmm. If they are nice, I am nice. I have never experienced anything bad sa akong mga girlfriends, sa akong mga anak. May na lang. Oo. Ako layo pag yun kaayo ko anak. Bata pa akong anak. Dili pa. Wala pa ko ka-experience, ana. And I wish kung naamang ko'y dili man sa inevitable, pero
if di gyud malikayan nga naay mga disagreements, I would prefer that we talk it out. Oo, mag-istorya mo. Walay Mag-istorya. Dili na iagi sa social media. Walay uyunan. Dapat naa ka sa, mediator ka. Oo. Ikaw ang nastunga. Dili ka mag-uyon-uyon. Oo. May Diba? na lang gani. Nadyo ko yung mga good example lagi. Ang akong mother-in-law ug akong mama. Oo. Good, best example sila. Best examples. Nagay ko'y friends na gaingon, swerte do kay ko sa akong mother-in-law. Oh, And I say yes. yes. Yes, thank you very much. Yes. Oo. I show respect sa akong mother-in-law. In return, she shows respect to me. Genuine love, genuine relationship siya. It can be the other way around. Your mother-in-law shows you respect and in return, you are respecting her. Oo. Oo, ing ana. Pero I'm telling you now, may gani no idili ing ana among relationship no. May gani kay gwapo jud kayo, pati sa akong mama I'm assuming na ing ana po ng relationship sa in-law na to nga si Casey Blank. Oh yeah. Di ba disco pa ta Casey Blank? Huna-huna. Mag-disco pa na ba to? Huna-huna Casey Blank is our sister-in-law. Anyway, mag-disco daw mi. Anyway, Mag-disco pa ba to? Anyway, story na ko na, B-side story. Oh. Sige yun yan, wait lang. Tapos, nakoy gwapong mga example, di ba? So, I think, maayo na lang yun ngayong anak. Kaya nga no, pag-abot sa panahon nga kailangan jud ing ani, nga mag-away jud ming duha, at least nakita lang nako sa akong mother-in-law o sa akong mama. Mustorya lang jud sila. Oo, igora mo storya, walay gidapigan, walay ka nang, si tawagan ni, walay Dili siya explosion. Oo. Walay drama, walay Facebook post. Walay volatility, di ito ang ako. Walay word. toxicity. Oo. Oo. Kuan lang ta solution-based ta Yes. storya. Correct. Solution-based. O say solution ani nga problema. Storyahan na to. Kaya na may solution tanan. Yes. Naa. Correct. Naa. Can I get an amen up in here? Amen. Nakoy side story ba? Ako, katong Sabado ba, nanghagad ako mga friends, si Duan. Oo. Hi, my name is Duan. Basta naghagad, sila Duan, sila Miri, kato si Krypton, nanghagad na may bonding, so naglakaw mi. Oo, naglakaw mo. Oo. Niya, pag umana maglakaw, gisundo na ko ni Nathaniel Blanc. Oo, niya. Niya na si Nathaniel Blanc na ay ako dito anak ko gusto ko mag-bar pud tapang. Kamuran duha na human na ang inyong happening sa imong friends. Nya kamo na lang duha na natin yung blank. Oo, niya gusto ko mag-bar pud ta. Oo, okay. Puto nag-bar mi. Ano siya kanang duol lang sa balay. O bitaw kay tigulang na ba? Oo. Niya diri ba mi north side sa Davao City. So meaning Buangin district, di ba? Unya nangita mig bar sa Google Maps, wala lagi. Sa buhangin. Wala lagi. Like, kung naaman, wala siguro sa Google Maps. So, boring ang Davao. Dili. Wait! Pag Google Maps, i-try. Naay cafe yes, pero bar specifically among gipangita. Kung naaman mo, ato pa mig Torres, mo ato pa mig Rizal, mo ato pa mig mga ato pa mig layo na siya. Ana ba? Pero. Niagi mi og komunal. Nag-drive me dito dapit. Naday bag-o diya nga club. It's not a bar, it's a club. It's a club. Nisulod me. Yeah, nakitaan man ninyo. Kay dako siya og signage. Yes, siga siya on a ngit-ngit street. Ngit-ngit man dito. Okay. Siga kay siya. Pero hilom sa gawas. Club siya. Ay, pandre na lang ta kay duol lang sa balay. Oo. So di ato me, nagpark me. Hilom ka siya sa gawas. Pagsulod na mo, halob, swaba di kayo. Dug. Dili, showband pa siya, showband. Ay, showband pa di ay. Oo. Nya, i-mention dyan ako, pangit kay boses ang lalaki. Pangit og boses. Ano siya, babae og lalaki. Howd ang banda, howd pud mo kantang babae. Kabalo po siya mag-voicing. Kaso lang ang lalaki is, dili gyud siya kabalo mo kanta. Naay laing instrumento ang lalaki? Wala. Singer lang jud siya. Ay, dili. Walay excuse ang lalaki. Uy, kring maskin pa. If you're confident to sing and play an instrument, you better be good at it.
Bitaw no sa bagay. It's not an excuse, Jud. Bitaw no, Maski pag bitaw nakagitara, no. dili dapat kayabag. Basta kumukanta. Ay, labaw na nakay gitara, nakay instrument. Labaw na dapat Ang expectation. nga dili kayabag. Okay, expectation. Ang expectation ni mo. Okay. Pero dili mo una akong topic. Akong topic mo ni. Sa ako side story. Di syempre nag-bar me. Nisulod namin. Naglikod mi sa bar area, Jud. Aron, feel, Jud. Ay, nag-bar me. Gani. Wala mi nag-table, di ba? Pwede makamuglingkod og table nga ni chairs. Dito sa bar area, Jud. Atubangan sa bartender. Para I like the bartender looking for me. Oh, yeah. No, namin dito. Pagkauman sa show band, human nilang set. So, okay na. Nagpadayon lang. Puli ang DJ. Naide DJ. Nay, DJ? Oo. So, na-amaze ko. Wow. Pwede. Anak God. Nice kaayo. Talented siya. Sa tunga-tunga sa iyang set, sa DJ. Naday dancer. Hired dancer, Jod. Sa club. Ay, kanang, nanayaw gid sila. Dili, kanang buring-buring. Dili, kring mo na kung pasabot. Sa mukha ni mo, eh. Ay. Ako pasabot na sila'y hired dancer Jud. Dili ang mga customer ang nitindog kay magdance. Tunga sa set na ni patunga na mga dancer duha. Kay nga no. Maulaw man na ang mga tao mo una. So dapat na hype man, una. Hype women. Oo. Kay kung wala mo nayaw dra, wala mag-una-una dra ng customer. Oo. Nagpatunga ni sayaw. Oh. Abi na kog dancing lang kanang pampahype lang pero pampahype lang. club man jud di ay siya. Boring gid ay. Tama gid ay ko. Dili man boring. Wala makakabalo if prostitute or dili. Ay, stripper. Oh, dili siya stripper. Kay maghubo. Takes off their clothes, right? Oo. Dancer lang yun siya. Lahi, Club dancer. Kay naa di ay mahitabo Prostitution man ang buring-buring. Lahi di akong term. My apologies. Please excuse my terminologies. Pero dili po siya stripper. Kaya ang stripper, mag-strip off man dyan dapat nag-clothes, di ba? Pero kay dancer, sexy dance. Sexy dancer. Okay. Oo, sexy dancer. Kay halos swimsuit man gud ang attire. Oo. Yan ay ka na murag garter belt ang iyahang legs. Ay, kabalo ko. Dira isuksok ang kwarta. Ang money. Ang money. Guys, uksok. Guys. As in, wow, murag 6,000 jud to tanan ihang earnings. Ay, ala no. From afar, nagtanaw lang ko, pila ka blue bills ako nakita, plus 500 and 100s, nagiipit sa iyang legs. Ay, no. Nagisinaknak, ma'am, apply ko drig macho dancer. We're in the wrong business. Oo, wow, kadaga kwarta. Diba? Pero first time na ko to nakakita ing ato. Ay, mga to sa katadira gani. Wala. First time ko kakita na shock ko and at the same time nalingaw. Dili day boring ang Davao. Ay, okay. Sige. Ay, nga no, mag-manual clap naman tayo, clap 3. Dili boring ang Davao, guys. Oo. Pero na-feel na ko, ako personally, pag kakita na ko ing ato, feeling na ko, mura kong bata nga, di man siya kusugtan mo, anto, diri sa ko, mama. As in, forbidden. Twerking, splitting, pero dili siya nakahubo, ha? Nasa sanina. Wholesome gyapon kay naman siya sanina, but the sanina is butuwad manggud siya kring. Makita dili. ang iyang camel toe. Ay, okay, sige. Pero dili na wholesome. Dili na matawag na Dili na wholesome. Ana, pero gani ko. na ay sinina. Na sanina, pero na-feel ganin ako, di man yata ako sugtan mga, feeling ako, bata pa ko, kay first time na ko to nakita. Ay, okay. First So, time ko mauna nga, dalo na to ang atong mama. Dalon ako akong mama dito para na i-consent. Oo. Ug Sige, ako sister-in-law. akong mama, malagot ko. Nalagot siya sa ako. Among mama, among dalon dito. Dalon po ko nimo dito. Ako igsuon dalon ako. Oh. Ug akong sister-in-law, akong pinsan. Dalon Dalon ako sila dito. Kay dili ko musugot nga ako lang nakakita. Ang gusto nako makitaan po nila akong nakita nga ni sayaw dito nagtwerk mura ko nagtanaw drag race kay mura siya drag queen nga lip sync for your life. Oo nga nagsayaw nagsplit nag-death drop ana good. Ay gusto ko ana. Oo naligaw magana siya kana unsa na. Ay wala siya nag-voguing. Ay wala Siya nag-voguing. Wala siya nag-voguing. Pero kadugayan, hubog na kay mga tao. Hubog na kay mga tao. Nanghagad na sila, patindugon na nila ang mga customers. Okay. Inagulitan kanila niya para i-guide kanila padulong sa tunga. Para sa tunga, Oo, na-hype na sila. Muto, nakatawa lang, Mike, na ay babae dito. Hubog na siya, murag edad ni mami. Ay, okay. Padulong na mag-senior na dito siya pa, no?
something, basta tigwangon na siya. Makatawa ko siyang stepping kay pang macho dancer. Kailan mo stepping sa macho dancer, no? Roll the hands. Roll And the hands then, up in the air sa imuhang forehead dapit, and then imong ibangga ang imong fist sa imong forehead like this, and then you wave. And then you wave your body. Tingnan na yung Yung stepping. stepping. Nakatawa dyan, pero lingaw dyan ko dito. Kay first time ako kakita og ing ato. Oh, gusto ko makakita ganyan na po. And ang CR na aircon. Now, I wanna go there. Kay, you judge a place by its bathroom. Kung limpyo ilang bathroom, Yes, I'ma it go is. there. I'ma Na go there. aircon. I'm not kidding. I'ma go there. Ay, anak, Take me there. Sinaknak po niya to siya CR sa lalaki. Oh. Nung tanak ko, na aircon na Oh. Eh, dili mo ko gusto na walay proof. Give-videohan ako. Ay, okay, gibidyohan gid niya. Pero dili lang ko mo mention unsa na establishment kay basing mo yun sila, bad influence lagi si darling. Ay, basing mo ingon sila na advertisement ni. Oo. Bayari sa amin. No, let me just express what I have experienced for the first time. It was a milestone. First time na ako. Nga sinaknak mo sinatanyal lang ang pinakanalingaw. Ay, di ay ba? Oh, ano siya? Oh, anya pang lami kayo pa no. Anak ko siya dawat do siya mata. Ipara man tani mong salamin. Nagay ko dara pahura mo na ko. Siya ayo na kay basta dili lang. Basta kay pero nalingaw siya. Ay, gusto pod ko dira. Nasya dito na. Nakita ninyo sa video. Nasya diha. Sa likod na ko. Oo. Anyway, umuto. Nalingaw ko. Dili day siya boring. As in, kulang lang gitag exploration. May I help you? Gani, no, kulang tag exploration and dili siguro kaayo ta curious sa mga lugar uban. Ay, kabalo na ko. Kay niingon man ta na boring ang Davao. Ang atong mission is mangitag lingaw na establishments. Na para makaingon ta na to defy our statement. To change our view of Davao City. To change the views and opinions of the management and the show. And the network and the hosts and the network. That's it. That's what we're gonna do. Tama, bright ka. Oo. So Tama first, yun. dato to nga mag-vlog ta dito. Sige. Tama ka. Mag-podcast ta dito. Excuse me. Influencers me. Yawa Can kaya, I make discount? yawa kaya mong mama. Yawa kaya siya mag-inom ta daan sa balay, te. Inom ta daan sa balay, te. Tapos, parang medyo hubog na daw. May monto na daw may dito. Alaoy, nakatipid. Mahal ang drinks. Para Mahal ang magamot drinks. dito ka, dili na mag-drinks. Akong gin tonic is 300 per glass. Then, actually, dili kayo na mahal compared sa kanang hotel jud na bar. Dili kayo. Marag mid. Ang prices. Tas ang pilsen nila is 120. Ala ko, excited ko sa ato ang mission. When will that be? Uy, gwapo no. Whenever. Kung karong Saturday na dayon nga no. Whenever. Wala mi event sa game ana. Sige. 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 Kay katugong. Tanaw na to ang schedule sa ako ang bana. And the schedule of my babysitter. Dili na to ubanon ng mga bana. Schedule of my babysitter. And the schedule of the bana. So, to decide which... Dili ubanon ang mga si Okay, kuya o okay. ang mga bana. Okay. It's a girls' night out. Okay, gusto ko, Anak. Kay napoy grupo dito sa customers. Nay grupo dito puro sila babae, Kring. Hubog na kasi gusto ko, tanan niya, nagsasayo na sila tunga. Ay, gusto ko, Anak. Oo. Sila puro sila babae. Pero, walay mo tanaw. Ay, nga, giingon man ni mga karong Sabado. Basing mga tupod sila dira karong Sabado na gyud. Ayaw mo cancel. I-cancel lang. Ayaw mo pagadto. Dili pwede. Woo! Tama, Jo. Tama. I'm so excited. Nakatawa ko sa akong sarili. Ay, nakatawa ko. Na-excite ko sa ato ang mission. Nga, dili boring ang Davao after all. It depends on your curiosity. And it depends on what you feel like doing. And it depends if you're up for elimination. If you're up for seeing something you haven't seen before, sure. Ala. Comment in Nathaniel Blanc. Nasa daw? Kung dili ubano ng mga bana kay bangita na lang po may laing club. Uy, anagay ko ka Nathaniel Blanc. No, yan ako sa kupang din. Basi matingalan na lang kung anong kada Sabado. Sige, kagagad ng mga tuta diri. Nakita na dayo na your transparency. Oo. Nakita na dayo na ako. Naiingon dyan ko.
Makita na dayon nimo. Unya guys, mora to diri ra ta kutob. Diri ra ta kutob jud. Oh, diri ra jud. Diri ra jud. Wala gyud kay mabuhat ana. Mo wala tay may mo na. Di na to ma-extend. Oo, dili na. Pero ayaw mo kabalaka. Basig mo ato mi dito. Dili next week. Dili karong Sabado ha. Dili. Totally not this week. Totally not this week. Totally not on Saturday. Totally not 6 or 7 p.m. magsugod dumi sa balay, and totally not going there when we're already tipsy. Totally not in the north side of Davao City. Totally not komunal. Ay! Nasobraan na. Basig na atay mga death threaters. Death Rathers. Death Rathers. I see Manuel Jose 83. Ay, oo. Basig na. Lain-lain lagi ang pangalan. Sa Major, Manuel o Melvin? Tagaan ta niya og common sense. Common sense here. Thank you for the common sense. Oh, it's free after all. Uy, mag-outro na tayo. Kanang mga hater, padayon lang mo kay ngano. Ay, oo nga naman. Makasabot pa mi sa inyo ha. Napasaylo na dayon tamo because Ay, oo. you haven't seen the whole episode. You've seen a clip. And you judged us for it. You judged us and telling us we don't have common sense and Which we cannot blame you for. Oh, we cannot blame you for that because you've seen a clip that's negative to you. Yes. Oh. And I would imagine how it's makagets ko. Upsetting. Upsetting Especially siya na- if you're defensive pagdating sa mga taxi drivers sa mga Davao City. Labaw na kung ang imuhang amahan o ang imuhang mahal sa buhay kay taxi driver. Oo, baka sabot me. So keep the hate coming. But we encourage you to also listen to the episode. The entire episode. Yes. Guys, the same episode na ako, gi-compliment ako ang taxi driver nga the weekend niyang sounds nga bugnaw iyang taxi ug walay baho. Yes, in that same I-post episode, po na ko itong clip po. that same episode, we praised some of the taxi drivers. Oh. Oo. But keep the hate coming because it's discoverability for us. Yes, thank you. I appreciate Thank you you. discovering us. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is uyon-uyonan or uyonan. Or uyon. The Oo. root word uyon. Oo. Actually, lahi among word diri gibutang. Angkon. Oh, ang konti. Pero uyon sa kay na-mention man gud mo siya ganina. Oo. Ana mi, the example sentence is kung ako sa imuha, uyunin na lang ang imong mother-in-law. Murag ana ang message, o di ba? Uyon means agree. Oh, agree. It means agree. Sometimes people will say, uyunin na lang good. Like even if you don't agree, even if you're not gonna do what they're asking you to do, ingon na lang na yes. Oo. Uyunin na lang. Bisan pag you're gonna It's do a fake yes. Oh, it's a fake yes. Just to be kind. Oh, just to like dissolve or say tawag na. Just to De-escalate. some situations. So muna ang meaning sa uyon, it's agree. But we have a bonus Best Academy word, which is angkon. Angkon. The meaning of angkon in Bisaya, it means to claim, admit, or take ownership of something. Whether it's an object, a truth, a responsibility, or even a feeling. The example sentence in Bisaya is, ako gyud ang nag-angkon sa sayop aron masolba dayon ang problema. Ah, you're such a hero. I took responsibility for the mistake so the issue could be resolved quickly. O na ang iyang translation in English. The other example sentence is, nag-angkon man jud siya nga siya ang pinaka-pretty sa batch. Bahalag walay survey. Ay. Huy, kabalo Mao mo. ba? Si co-pilot jud ang naghatag aning example sentence. Kuya, ano ni co-pilot? How da kay siya ay kailan na gyud siya sa amo ang tone ana god? Mo kuan siya, mo adjust siya sa imuhang tone. Oo. Yeah, ang English translation ato is, she really claims she's the prettiest in the batch, even without a poll, even without a survey. Even without a survey. O niya, diri sa case sa atong story, ang angkon, it was used in a way nga kanang gihatag sa iro ang name, di ba? So ang niangkon sa name kay ang iro, dili iro. ang baby. Oo. Ang nag-claim Yes. sa name kay ang iro, dili ang baby, ang niangkon. Okay? Okay. Kaya siya. Yes, thank you. Buo na po. Question? Okay. Di 1, 2, 3. Ano? Vote Dili, on 3 or after 3? after 3. Okay.
Vote in the poll! Ikaw ba sa Pagbigyan ba nimo imong ugangan kung muhang nyo siya na siya ang mapangalan sa inyong first baby? A. Yes, pero hatagan may house and lot. Kuha nang sagot guro ko na ba? B. B. Never! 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 I-comment. Defend your thesis sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot. Share this episode with your friends. And subscribe para di mo malate sa among latest yaw-yaw. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa paboritong podcast app ninyo, Dili Ni Advice. Kung namoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o guban pa, adto lang sa diliniadvice.com. DILINIADVICE.com. Kung ganahan mo donate, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. And I want to talk about merch. Oh, Yes, merch. I want to talk about merch. Some people might not like the idea of donating because they're not getting something in return. Although we can argue that we're giving us in return. Ourselves. We're giving you ourselves in exchange. Anyway, pero basin lang na mas valuable sa ilaha kung naikapalit. Bitaw no. Oo. So, after this recording, we are gonna be talking about merch a little bit. Okay. While we're waiting for his son. Okay. Mag-merch may basig t-shirt, mugs, or mouse pads, or whatever, tote bags, etc. Labong hapit na ang Burr months. Basig lang. Diba? Diba? Ay, no. Diba? Bitaw no. And international shipping. Oh. We can do that. Yeah, we Very can do good. that. We can do that. There are platforms for that. Anyway, mao lang to. So, catch you next. Ikaw pa di. Daro. Dami script, guys. Dami script. Daro. Maurag yun na, guys. Tagan salamat sa inyong support. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. But we're not experts. Bye. We're not experts.